The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. As our routine, before we start our Bible study, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. So, sa wailangan, moadto kita dayon sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato sa in English og the rebound technique or recovery technique. Recovery aron kita may balik sa atong pakigamitay sa Dios ug nga kita padayon ang atong padumala kanato sa Espiritu Santo. God, the Holy Spirit, controls our life. Therefore, He can teach us His truth. Apan kung na ay mga sala diha sa atong kalag, sala nga atong nabuhat nining adlaw, then, ug di nato kiniisugid, then, walay kapuslanan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, this is the SOP sa atong ministry nga gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong tanan nga mga sala na himo ning adlaw ngadto sa Dios nga Amahan. Kay ang 1 John 1:9 sa ato nang naibawan nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humanimubuhata ka na, andam na sa ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos o ang Diyos Espiritu Santo makapadayon siyang teaching ministry. O galang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi, ang agda, auhag sa Diyos kanimo, mao nga imong gamiton ka ng free will nagihatag sa Diyos kanimo. Buod sa Diyos nga imong gamiton kana sa imong paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga Diyos ug manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Walay lain nga manluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Musa karon moadto kita dayon sa hilom nga pagampo agi pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa kausapa aron kami makapadayon sa among pagtuman sa among tulumanon nga maong pagpatubo sa among tagsa-tagsa kakalag. This is the process of reaching our goal, which is spiritual maturity. We pray, O Lord, that God, the Holy Spirit, will enlighten us sa imong mga kamatuoran ng adlaw. Salamat sa kinabuhi nga imong pangilugwayan, kinitimaylan nga imong plano. Nagapadayon pa sa paglihok ngani sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagmatinumanon gayon sa imong mga saad. So, ubani kami karon sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum,
aron makabot namo ang among tumong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome once again. Warmly, we welcome you. So, padayon kita nining atong pagtuon, niya pa kita sa atong giduputan sa hisgot bahin sa the doctrine of divine dynasphere. Okay. Sa atong pagpadayon, at ko ang giingnan kagahapon nga, we are in a spoiled generation, of course. Now, we cannot execute the Christian way of life by not residing in the divine dynasphere. Dili gyud. We cannot execute. Wala gyud tayo mahimo. Mahimo lang yun na mahog lang yun tanan nga mga tawhanon o kita na sayo naman sa prinsipyo nga itong ibarugan nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So mo na nga ang atong solusyon mao man lamang ang unsa padayon sa atong naandan nga pagkinabuhi nga gitawag nato og old self. Mao na nga ang atong gihatagan yung empasiya mao ang pagkamahinungdanon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw, dili sinimana, dili binuan, dili sa ganahan ka lang, dili adlaw-adlaw. Sama sa pagpakaon sa imong lawas adlaw-adlaw, kaon ka kato ka higayon sa tibukan law, 3 square meals a day, apan ang imong kalag mas mahinungdanon pa kaysa imong lawas. You see? Mo na nga atong gibuhat kini atong tulumanon adlaw-adlaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Operation is LBA. Study, learn, believe, and apply the Word of God. Mo ni atong slogan. So, mo bitaw nga, today, majority of the people, lakip na ang mga magtutuo nga way doktrina. Nga nung way doktrina, tungkol kay negatibo sila. Wa sila gana, way gugma, way tinguha sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So these people don't have this capacity for life. Ibaw ka bang ano? Because of so many bad influences, lagi ka ito akong gisigutan kagahapon nga. Internet, social media, Instagram, Facebook, apil na ni YouTube, apan, of course, dili matanan gagamit sa YouTube nga in an evil way or mga waipos. Kini nga itong igamit ko rin sa YouTube is to spread the Word of God, the Gospel. Mao ang media nga magamit usab nato. You see, this is the modern media. Now, in these media, in general, the emphasis there is yourself and people. Diba? It is me, mine, I, myself. And if this is so, then you for sure, daily yun, will never be able to have capacity for life. That is why mintungha ka nang gitawag nilang selfie. Self. You see, most causes of personal problems is ang atong pagbuhat ng mga sayop, dautan, ngilad. You see, our making bad and wrong decisions. And the only way to avoid making bad and wrong decisions is to learn the truth. Kini atong ginabuhat adlaw-adlaw. Pagtuon sa pulong sa Dios, study Bible doctrine, and eventually be able to reach the stage of capacity for life. Mao man gud ang paagi. Now, di man nga ikaw bago ka nang binuhat. You are now a new creature.
2 Corinthians 5:17. Ingon nga bag-ong binuhat. Nanginahanglan nga bag-uhon ginang imong panghunahuna. You should have a new mental attitude, new viewpoints, divine na gyud, new way of life. In short, a new life. That is being born again. You see, ang pagkatao niyo pag-usap. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, ang imong pagtuo maugmad lamang pinagi sa imong pagsunod sa Roma 10:17 nga nagkanayon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Being born again is a grace process. Gusto? We don't deserve it, we do not work for it, and we do not earn it. Grasya, mga. Remember the definition or ang ilang kanang define sa pulong grasya, grace sa English, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Sa diha nga usa ka tawo mahimong magtotoo. Pinagi sa unsa? Pinagi siyang pagtuo kang Kristo, ingon nga manluluwas. He immediately steps into a full-scale battle, gubat, spiritual warfare. Inumdumi ang tulo ka mga nag-unang mga kaaway natong mga magtotoo. The three major enemies of every believer, the world, the devil, the flesh. Kani ang tulo ka nag-una gyud. Kalibutan, of course, hindi kalibutan nga itong ipuya. All of its systems. Mga sistema, yang Satanas. Kunya ikadua, ang yawa, si Satanas. Ikatulo, ang atong kinaiyang makasasala, the flesh, old sin nature. Maoy hinungdan, ngano, nga usa ka magtutuo ng ginahanglan sa pagtuon sa pulong sa Dios consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Ngano man? Ngano adlaw-adlaw man tubag? Tungod kay kining maong gubat nga full-scale battle is waged not only on a daily basis, but on a moment-by-moment basis pod. Sabot. Romans 12:2. Mando kini kanato mga magtuto. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Na, pagbag-o sa imong pangunahuna. Remember the definition of Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. So as the believer persists sa iyang espirituhanon nga pagbuylo, buylo man yung momentum, if he persists in his spiritual momentum, he will eventually learn God's will. Ano, gini ang magkatuli? Pinahagi ni. Now, unsa man tong tulo ka mga kabubuton sa Dios. The three major wills, viewpoint will, operational will, and geographical will. Unsa man yung viewpoint will? Well, that answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong naon. Ang operational, what does God want me to do? Ug ang ikatulo, geographical will. Where does God want me to be? Kita nimo? Now, kanang mental attitude sa maong magtutuo is spiritually developed. Maanam kini pagkaugmad spirituhanon.
So, kining maong magtutuo nga itong gisgutan becomes objective. And he knows how to be in the right place, at the right time, with the right attitude. Numdong kanya itong Operation PTA, place, time, attitude. Nag-iingon na itong Operation PTA because that believer whose mental attitude is spiritually developed, makamaon na siya. See? Sa adto sa kalapit nga tukma alang kaniya, o tukma sa nga panahon, o may tukma siya nga kanang pagtagad. Right attitude. Now that believer becomes objective. Sa kunang yun. He looks at the message. No longer subjective. He does not look at the messenger. Kaya ang issue God, ang message, not the messenger. Sabtag yun na. And that believer, natong isgutan, gradually becomes humble. He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down, and becomes strong in his stand on the principle of God promotes the humble but demotes the proud. Prinsipyo na. But, ingon nga magtutuo, ang Diyos, nagamando kanimo nga ikaw musali ganiya. Proverbs 3:5-6, unsa may gisulti diha. It's a popular verse. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Now, pagkakaroon, hinumdumi gyud that God has promises. Pila naman ka mga saag nga imong nakatunan. God has 7,000 promises. Ato ginihatag ang ipasiya. Remember that God has 7,000 promises for every believer. Question, how many promises of God have you ever learned so far? Every believer should master this principle. Kinahanglan kanang silsil na gyud nimo, the rate of learning should exceed the rate of forgetting. So, binisayon ko na nimo, ang kapaspason sa imong pagkaton, kinahanglang mulabaw sa kapaspason sa imong pagkalimot. Sakto ba ang pagkabinisaya? Well, muna ang prinsipyo. So, balik na punta sa Colossus 3:10. Nag-ingon kini sa English, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, so angayan gyutang magasulob na sa pagkabag-ong kinaiya. Nga naman, kay bag-o naman tang binuhat. We are now new creature. But it's always a matter of choice. Naragid sa imong pagpili. May mugunog dili. You see? Now, okay. Basic kayo nga pangutana nimo. How does one be saved? Tubag, it's a matter of choice. Natural. Imo pong pagpili. Magpaluwas ka ba o dili? How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? Mani kaduhang pangutana. Kining tubag ni ini, it's a matter of choice gihapon. Mahimugod. O ikaw, buot na may spiritual o buot ba makarnal? You see, it's a matter of choice. Kaya ang isyo gunini mo ang imong kabubuton, husto? It is your volition. Now, in another note, unsa may imong pagsabot sa pulong nga amen. Popular naman yung pulong nga. Ato maning ginagamit, labi na sa atong pagampo. What does amen means? This is a Hebrew word which means, unsa, I believe. Mo na ibot pasabot.
ako nagatuo. I truly believe, meaning you believe in what you hear mo nadungog in the teaching of the Word of God. That's metabolization of gnosis doctrine into epignosis doctrine. Kaya numdum ka sa gnosis doctrine? G-N-O-S-I-S, gnosis. Kini kahibalo. Academic knowledge. Sama sa imong nahibuan sa mga eskwelahan, sa high school, college, kanang university. Sa imong nakatunan dito mo ni academic knowledge. Why kapuslanan ka na sa espiritualong kinabuhi? Wala. Academic knowledge naman. Imong tuuhan kanang imong nadungog ug na katunan. Imong tuuhan, imong dawaton, imong hangpon kana mahimo na ng epignosis. Dili na gnosis. Kaya namitabulais naman kana. By the way, di man ikato ha? Ato ng sil-sil gina diha sa atong alimpatakan may tungod ini gnosis doctrine nga ato kining i-convert into epignosis doctrine aron mapuslan nato sa atong kinabuhing Kristohanon. Why pos ang gnosis? Okay? So din nila muna kita kutob pagkakaroon nato ipadayon ni ugma og ayaw sipyat sa sumpay nini magampo ta. Amahan among langit nun. Nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon, sa imong pulong, salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Wani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi, salamat. Nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini gamita kini o Dios. In a mighty way ug sa sumala sa imong kabubuton. Salamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.